Reprogam Peace and Order and Public Safety of Paps Plan Itchadadan Borongan parit mga tuig 2026 nga datuig 2028 apod ang tinutukan na nagpapadayon nga budget deliberation sa Sangguniang Panglungsod it sobra 1.6 bilyones de pesos nga proposed 2026 annual budget itchadad nga pinangungunahan ni Acting City Vice Mayor SP Member Barrero Sendasa ang Pebrero 4 nga 5 nga marathon session ng Konseho aging dudumara SP Session Hall. Ini nga budget deliberation agensihan mga magbaraloo ng syudad kung ano nga mga proyekto, mga programa ug aktibidades ang gagastuhan hanggang kikinahanglan nga alokasyon na nasabi nga PAPS Plan nga kantidad hin 20 milyones de pesos ito 2026, sobrang 24 milyones de pesos ito 2027, ngan sobrang 23 milyones de pesos ito 2028. Pwedeng perahan igan linya nga mga kagarastuhan nga pupunduhan na nasabing alokasyon at masunod. Ang pagdudumaraon nga serbisyo caravan, pagsuportan pagbubuhatan nga safety awareness symposium, allowance and CAFGO active auxiliaries, pagpalitin handheld radios, pagpalitin bihikulo, pagsuportan kada adlaw nga PNP visibility patrols, pagdumarin training parit barangay peace and order councils, barangay peacekeeping action teams, BPATS training ug seminar, pagpalitin 2,000 kadugangan nga drug testing kits, programa parit person sa use drugs sa PWODs, pagsuportan drug awareness and education programs sa PNP, pagsuporta it mga programa o proyekto it barangay anti-drug abuse councils, rape awareness program, gender-based awareness program, pagpalitin multi-purpose watercraft, police rubber boat, Angler 600 multi-purpose boat, pagpakaupay pasilidades sa Borongan City District Jail, lakip na din ang pagpalit ng instalasyon ng CCTV system o iba pa. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.